Sa samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong Amahan, ikaw ang magbubuhat sa tanang makita o dili makita. You are the creator of the universe. Ikaw nagbuhat sa mga planeta, bulan, adlaw, bituon, ug sa kalibutan nga mong gipuyan. Nga matahom ug makalilipay nga kahimtang sa nasod nga mong gipuyan. O niya na kami magatugyan sa among kugalingon nga na kanimo Diyos sa among hugot o kinasingkasing nga pagkinulsol sa among mga sala. Kaya ang kasulatan nagingon, ang babag sa tao pagsud sa langit maong sala o ang paghinulsol mo man pagbiya sa sala. Tuloy kami Ginoo sa dakong kainit sa pagtuo kanimo sa dili pagduduhog katahap nga naa ka. Nagalantaw ka namo, naigugma ka namo, o musabula ka sa mga panalangin o grasya, o tagi kami kadasing labos tanan, nga mahimo kaming matinumanon sa imong mga sugo, kay hingpit man ang imong mga sugo, kalinaw kalipay man ang mabatonan namo kung kami magatuman sa imong mga sugo. Mahal nga Diyos, Amahan si Yahweh, ang anak nga si Jesus, Espiritu Santo Paraklito, mo sangpit kami, mo tuo kami, naigugma kami sa Santissima Trinidad, o kami nagaliupo nga tabangan mi ni Santa Maria Virgen, Espirituhanong Inahan, nga siya mag-ampo kanunay alang kanamo. Kay imong pag-ampo, mahal nga Birhen, dili man balibaran sa imong anak. Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Yariya kita, ilan lang ka adlaw may hapnong aling nga kuha Pit Senior Fiesta na yun? Mga kuha na lang tulo or pat. O, basta doon na kayo nga itong pangilin sa Senior Santo Niño. Nga ang bulog, ang baha, sa ginahanon sa mga tao nga nagkasandig og pagtuo nining Santo Niño. Nga mo ni Jesus. Mauning nasuwat ni Propeta Isaias manalak na. Alang kanato sa kabatang lalaki gihatag, ang gagahuman nagipatong siya nga baga. Siya paganganlag kay bulungan, magtatambag. Siya Diyos nga gamhanan, ug amahan nga walay katapusan. Amahan nga walay katapusan. Isaias 9 versikulo 6. Akong gisubli ng amahan nga walay katapusan. Tungod kay katingadan sa kabata, pero gitawag na amahan nga walay katapusan. Mao nga kami Ginoo nagalipo nga tagan mo kami ug dugang pagkadasig sa pagligon sa mong pagtuo pagtuman. Amen. Kaya yaman sa Bradaling kalso sa Catholic Lay Minister sa Tabunok Paris, Tabunok Talisay, Cebu City, Talisay City. Iya mo ni mutungas ban siya mag-auban nga to sa bukid sa Talisay, doon ay mga barangay nga to as kabukiran. Iya ang mga katauhan nito tus kalayo na lantaw lugsong ato sa patag para makasimba o sa ipugan sa mga balatian o daghan pagkatarungan. Mga nilang kapilya mapunugin sa mga tao kada Domingo, igabot na sa kasaulugan sa pulong. Unsa man ang kasaulugan sa pulong? Usa ka buluhaton sa pag-ampo nga gi-aprobahan sa Santo Papa, aprobahan sa mga obispo, o labi na sa itong mga kura paroko.
nga makabili og pagampo kasalugan sa pulong nga pagasugdan sa minulsulon nga pagampo ug niya ang pagpangandam sa mo pagdawat sa dagkong hitabo sa mo kasalugan sa pulong atong mapaabot pinagi sa mga lawiton nga espirituhanon unya pagbukas na sa mga pasahon sa mga kasulatan ilabi na sa mga balita ebanghelyo nga ila sa mabatbat ang kahulugan alang sa kaluwasan unya sa pagpangandam sa pagampo gihatagan sa sila nga Catholic lay minister o otoridad sa pagpakalawat sa mga lawas sa Ginoo nga mo'y gipaabot sa mga tao. Pero kining kasaulogas ulong gipasyunhana sa mga pare dito sa bukid nga magpakumpisal aron sa pag-abot sa Domingo dila sila makasag mortal makakalawat na sa mga lawas sa Ginoo. Dakong kalipay nga gipuy-an sila sa Ginoo usa ka pasalig nga dili bugtog dili bakat nga ningon ng kasulatan sa Proverbio 8:7 ang Diyos na mulong walay niguwa sa kung baba nga bakat ang ako mga pulong pulos kamaturan usa tinuod yun nagdawat nato sa mahal nga lawas Ginoo sa bayhon sa tinapay nadawat nato siya kalipay na mao na ang Catholic lay ministry sa mga parokya. Kaya ato rin tagdon si Brad Aling Bacalso. Tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa buton sa atong Sibya ning atong estasyon DYRF Radio Puwersa niya kita manukad sa studio sa DYRF niya magpasalamat ta sa kanunay nagsunod kung karon na naglantaw sa atong Facebook Live Brother Sok attorney Rocky Boy Bas ang City Councilor diha sa City of Talisay Si attorney Rocky Bas may gabi diha attorney Rocky Bas City Councilor Josephine Flores si Roy Tabasa si Anjo Mendoza ug Josephine Payo may gabi ka natong tanan diha nga naglantaw mo sa atong programa karong gabi una o hinaot panta nga magkanunayon mo sa paglantaw kay daghan ta makuha nga pagtulunan gikan sa mga mensahe sa atong Biblia pinagi ni Brother Sok. Ya Brother Sok ato ning isgutan mahitungod sa pagbunyag sa atong Ginoong Kristo didto sa sapa sa Jordan. Nasayod ta nga si Kristo didto siya bunyagi sa sapa. Unya si Kristo man kaha may sundanan nato nga mga Katoliko. Ya didto man siya bunyagi sa to pa immersion ang gihimo sa bunyag. O ikaduha sab dako naman ang gibunyagan si Kristo 30 naman ang iyang edad niya whereas kitang mga Katoliko bata pagali bagong natao ato namang bunyagan palihog kuno ipasabot ni Brother Sokaron sa naminaw kay daghan sad sila mga pangutana may tungod na ining bunyag palihog na Brother Sok. Salamat kayo dungali atong nasairan nga ang bunyag sa Katoliko maghimo sa bunyag sa magagagmay nga bata nga bisan pag-ong na tao mga 8 ka adlaw human matao may mong bunyagan na sa Catholic practice pero makahimo sa nagbunyag sa mga dagko kanto mga lalimtan kasi ginikanan pagpabunyag ni edad na lagdosi unay mga tao nga naglaroy-laroy sa kinabuhi niya wa siya mahibawog na bunyagan ba siya pare kay una man nga nangamatay ang iyang manong kinahan so dako siya nga
na matud-an nga wa gid siya mabunyagi. So kung makatagbo siya katikista kini mga pinilans pare sa pagtudlo sa doktrina Kristiyano, pagtudlo doon ay Diyos, tulo ka persona, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Niya pagtudlo sa tulumanon sa itong pagtuo, dayon credo, o kani nga itong pagtuon sa mga asugo sa Diyos. So, nakabig siya, managbunyagan, dako na. So, mo na doon na sa mga dagko nga mabunyagan. Pero kining bata ang ay bunyagan. Kaya kung basahon na to ang Salmo 51:5, ningon si Propeta David nga diya pa ko satihan sa kong inahan, gipanamkon ako sa sala. O ako diya pastagwangkan sa kong inahan, daan ako makasasala. O gisundan ni sa mga pamahayag ni Propeta Isaias sa Isaias 48:8 nga kung sa kabata nga napas tagwangkan siya ginahan doon na naisala. Ang simbahan may matuon nga kanang sala nga itong ginahuna gipamulong o gibuhat wa maghimo ang bata na, pero kahimtang si kalag sa bata samarang doon na sala kay kangit-ngit because the child is deprived with a sanctifying grace. Wa may grasyang makasantos nga naas kalag sa bata. Tungod kay na panunod man nato sa una nato ginikanan sa danong siba. Muna nga, pabunyagan ang bata. Tungod kay sa 1 Corinto 7:14, ang batang gagmay nato na ibuling. Dili na buling spanit sa iyang kalag. Mo nagsalang panulon doon. So, practice simbahan, nagtudlo, nga ngay bunyagan ng bata. Kay, mayroon man sila, pero naamangod sa balang kasulatan sa Buhat 2:38. Nga mayroon San Pedro kamo, pabunyag kamo, ang mapasahilo inyong sala, o makadawat mo sa gasa sa Espiritu Santo. Klaro magod, na dili bata, kay maghinulsol man. So, wala labot ang bata sa bunyag sa Buhat 2:38. Pero mo break sa ta. Isumpay ko no ang Buhat 2:39. Ningon man sa San Pedro nga kining sara sa bunyag dili lang alang kaninyo itong mga dagkong tao adult na iyong ipakigsultihan, kundi alang sa mga bata. Kabataan, ang gigamit kabataan. Doon ako'y Grigo nga Biblia kung itanaw ang equivalent sa kabataan. Ang meaning, suckling baby o infant baby. Bata pang masuso. Ya, doon na na'y buling sa sala. Mao na matod pa ni San Pablo sa Galacia 3:27, kanang buling sa sala, muwa na. Pinagi sa bunyag sa ngalan ni Kristo, meaning the Trinity, ang buling sa sala muwa. Kay isulod na nato si Kristo. Muna nga, ang world history nagtugan na to, page 144 by saka bantugang historian, nga ningon sa the earliest days of the church, the Catholic Church, practiced the infant baptism. And the mode of baptism, either immersion or sprinkling water. Nagikan pa sa karaang panahon ang bunyag, gibansay na sa Iglesia Katolika, pagpamunyag sa bata. Pagpamunyag sa dagko nga doktrinahan o na. O niya, kinigi practice sa simbahan ang bisan unsang paagi. Mahimo nga immersion pagtusmaw, mahimo sad ang pagbisibi sa tubig. Kaya noon naman din mabasa sa Buhat 9, 18 nga to sa 19 nga si Saulo nga nahimong San Pablo nahap man to, di nakakita kay gisuklan man niya Ginoo. Iya bang ipangluto sa mga Kristiyano, si pambilanggo niya bisag way, panggapos na po gani gipatay. Wala grabe iyang pagluto sa
Catholic Christian sa earliest days. Muna nikilat na hug siya sa kabayo, niyang gisakyan, ug di nakakita. Muna niyanto si Ananias, sugo ni Jesus. Pandungi sa imong kamot. Magkakita siya. Ug itudlo kaniya ang matulunanong mensahe sa kaluwasan. Suguon ko siya. Muna nga, dito, humanog pagigpulong ni Ananias ug sa madapitong pagpinutong Jesus nga siya si Saulo may mong pinialan si Ginoo may balita yang ibunyagan dito sulod sa balay yawa man dito swimming pool sulod sa balay o may dagat o may sapa. So San Pablo nagpaibaw unsang bunyaga yang what mode of baptism he received. Muna mabasa na to sa Balang Kasulatan na si San Pablo nabunyagan by sprinkling of clean water upon him. Ang bunyag niya dawat sprinkling of water, clean water diya sa sud sa balay. Sud sa balay. O sa dili immersion na yan na dawat. So, muna nungaling nga natay mabasa nga sa daang tugon referring to the prophecy on baptism na sa Ezekiel 36 nga nagingon nga ikataw sa bata bubuan siya sa tubig nga muhimog kalinisan diya kaniya 36-26 Ezekiel. So bubo gyud dili kay itusmo kay batag itusmo man basig malumos noon. So sprinkling of water was practiced even the earliest days of the church. So muna ang primero nato ikatubag sa imong pangutana dungaling. So immersion or sprinkling of water, pouring of water, accepted na sa Catholic Church. Pero ato lang punto, ganong bunyagan ng bata. Ato nang natubag, kay naay kahimtang sa bata, na darkness, wa siya kay mugsa, pero wa diya kaniya kahimtang sa grasya. Nga nawa, panahon diya na nung naiba. Ug iuli na sa Ginoo, pinagi sa sakramento sa bunyag. So muna nga itong katubag sa una ni mong pagutana. Brother Ring Macalso, masing doon ay follow up. Knowledge ang nagtanaw ron sa atong Facebook. Si Gian Barliso, Lias Dikiam, may gabi dia, Brad. Niya si Brother Rui Tabasa, saan siya ka composer, Brother Sok, niya composer, niya singer. Mo ni kauban ako ron sa kapilya din sa Upper Kadikay nga kauban ako siya mo awit si Brother Rui Tabasa niya aktibo sa ni choir sa niya sa Santo Niño o Santo Tomas de Villanueva, El Pardo, Cebu City. May gabi dia, Brother Roy. Brother Sok, atong isumpay gyapon ang may tungod gyapon bunyag ni Ginoong Kristo o bunyag ni San Juan. Nasayod ta nga si San Juan, mo na ito gipanag na diha sa daang kasulatan sa Biblia nga aduray tao nga magsinggit sa kamingawan nga mag-ingon nga inursuli ang inyong mga sala. Then, naabot na kada katuday siya mao si San Juan Bautista, may namunyag dito sa sapa sa Jordan, din si Kristo sa nagpabunyag during mga 30 anyos ang iyang pangidaron. Unyang singgit ni Juan Bautista maghinulsol man, paghinulsol o pabunyag kamo. Karon ang unang pangutana,
unsa may sala ni Kristo nga niapil man siya sa bunyag ni Juan. O ang ikaduha, unsa may kalainan sa bunyag ni San Juan o ni Ginoong Jesucristo. Palihog ko no, Brother Sok. Salamat kayo nung galing sa may nga pangutana kay muusod magindera ng pangutana. Ningon mo gud si Juan Bautista, dili ako'y bunyagan. Ako'y mubunyag kanimo magtutudlo. Ako'y bunyagan. O ningon si Jesus, pasagdi Juan, na matuman na to ang pagkamatarong. Bot sabot ni Kristo, matuman ang tagna. So, unsa may sala, una-una ni Juan Bautista, ang akong bunyag para manis magkasasala. Pag ginulsol og bunyag, na duha. Repentance, then washing with water. And that is baptism. Adult baptism. Diba si Juan Bautista, naway sa ang atong Ginoo. Pero nisugot lagi siya kay magtutudlo gud. Ngayon siya naulahinin ako, pero una pa rin ako. Kay siya magabunyag sa espiritu kalayo, ako magabunyag sa tubig. Marang ni sugot si San Juan Bautista. Kay ang ato ng Ginoo, dunay naa sa sud siyang kalag nga magpabunyag siya kay dunay may tabo. Kung siya may tabo, mo ang revelation or manifestation of the Holy Trinity. Mapadayag, mapaybaos kalibutan nga dunay tu ka divine persona, divine person. Nga mo si Yahweh nga mahal, ang anak mo si Yahshua o Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, manlalaban o maglilipay. Kay sa diyang ibunyagan si Jesus sa Pasurdan, nagbunyag si Juan Bautista, nagpakita ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati. Niya sa kahitasan sa langit na dungog ang tingog. Pamati kamo kaniya si Jesus nga akong anak. Kaya kaniya ako adunay kalipay. So, ang mensahe sa man, listen to my son. Paminaw sa akong anak. Kaya naan kaniya ang pulong sa kinabuhi, ang pulong sa kaluwasan, ang pulong na mutubad na ito ang pagtuo nga dili na matarog tungod sa gahom sa Diyos. Muna nga, that was the very reason, very important reason kay usara pagid ang Diyos. Ingon man, pilang Diyos usara ang Diyos. Bisas na ang tugon, nagisgot ug usara ka Diyos. Isaias 45, versikulo 5. Og siya umingon, way nagauna ka na ako, way nawahi ka na ako. Ako ang Diyos ug wanay lain. So, one God. Pero diya sa bagong tugon, gipaibaw. Na day ito kanagalaing persona. Mao nga sa 1 Juan 5:7, 8, nga doon ito nga nakiusang nagpamatuod. Ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo. Naulisod man ang sabton, busagi, klaro, gianinaw na sa mga translators. Ingon na sila, there are three that bear record in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Tulong nagpamutuod sa langit, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, usara. Sa Juan 10:30, ingon sa si Kristo, I and my Father are one. Ako nga kung Amahan usara. So mo na nga, pamahayag sa kasulatan. 1 Corinto 8:6, San Pablo, nagadawat kita sa Amahan, siya atong Diyos. So ang Amahan, Diyos yun. Yan sa buhat 5:4-5, si Ananias ug Safira na hagad og ni offer nga doon nila dagkong katigayunan
ug naay dakong pahat nga sa ibaligyan lang yuta, ilimos nila sa simbahan or maggamit para sa makabus. Pero diha laging nibot ng sapi. Nalimot mo si Sapiro Ananias. Marag ilang itikasan, ilang ugalingon. Magningon si San Pedro, namakak mo sa Espiritu Santo, dili tao niyong gibakakan, kundi dili Diyos. So, ang Espiritu Santo dahil Diyos na kakana San Pedro, di man naman makakay linamdagan man sa Espiritu Santo mga apostoles. So, ang Espiritu Santo Diyos. Ug si Jesus mingon usab, ako ang Alpha Omega. Ako makamando sa mga anghel. Ako si Kristo ang Alpha Omega. O kadtong mga matarong nga mga tao nga mananaog, ako silang gantihan sa tubig sa kinabuhing walay katapusan. O kanang tawhana nga mananaog sa pagpasulay, mahimong akong anak. Ug ako, mao yang Diyos. Ako, mao yang Diyos. So, klaro nga si Kristo, ni sulti yun nga siya Diyos. Teksto sa Biblia nasa Revelation chapter 22 verse 13 and Revelation 21 verse 6 and 7. So, gipaila, gamahan Diyos, ang anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos. Pero ningon si Santiago 2, Kapitulo 2, 19, usara gyud ang Diyos. Kay kining tulo, usara man. Usara sa kinayas pagka-Diyos. Sa magmuhangad ta sa adlaw, kita na to ang kahayag, yay labihan kainit, pero ato ta sa dapitan, kunsad, padung na sa kasadpan ang adlaw, purting lingina, dako kayo, o ang dunay kulor, orange. So dunay kulor ng adlaw, dunay kainit, dunay kahayag, pero usara ka adlaw. So ngayon taga, there are three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, but these three are one, usara. So muna nga, gituyo ito ni Kristo nung aling nga nagpa-bunyag kay mapadayag dahing Holy Trinity, and also to manifest that Christ humbled Himself. Iya gipaubos niya ang kugalingon. Kay siya matay ngay mabunyag ni Juan Bautista, pero siya ay nagpabunyag. So muna ito'y kapambit si mong mayong nindot nga pangutana, Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana sa nindot nga hisgutan may tungod sa bunyag. Unya ato sa recognize, Brother Sok, ang nagtan-aw ron na si Brother Roger Umandag di sa Mandawi City, si Brother Buni Inok Mandawi City, yapon ay Brother Sok. Niya si Konsehal Rudy Kabigas, Brother Sok. Ako na ang kumpare na to. Butan ka ng tawa. O si Attorney Giovanni Sususco, mayong gabi diha, brother kanisi amigo Konsehal Rudy na sa City Hall sa Talisay. O kanisi Konsehal Rudy Kabigas, Brother Sok, membro sa nisa Lay Minister diha sa San Jose Parish, Tabunok, kauban ni Fiscal Rubia. Ya, Brother Sok, daghan ba lang kayo nagtanaw sa dinha sa radyo nga naminaw ron niya si Brother Sammy Dilbo, matod pa niya na kanunay siyang nagsunod sa DYRF nga programa katinawan sa pagtong Katoliko, o nagbinugtong na lang akong iyaan, Brother Sok, si iyaan ako tiya masing Bacalso, Biyuda di Batiler, siya lang usa nga igsoong papa may buhi niya. Si atong kaubang Lay Minister si Jerry Abakahan kaya sa magaway Talisay City, Cebu, may gabi dia Brother Jerry Abakahan niya. Brother Sok, lain na sang atong hisgutan karon sa bag-ong nahitabo dito sa Los Angeles, California. Din usa ka host nga si Nikki Glaser
bugal-bugal sa Santo Papa, iyang gisulob ang iyang kao sa Santo Papa nga hinimo ug doon na sa isungkod nga giparehag sungkod sa Santo Papa. Then iyang gihisgutan dito nga zero mention ang God creator the universe nya godless taon. Doon na ba tayo makabase ana pinagidas Biblia nga diya nga nagbugal-bugal ang usa ka tao din sa Biblia nga diha niabot dayon ang kastigo, or kastigo bagyod ka to ang nahitabo dito sa Los Angeles? Brother Sok, Ang dako gyud katarungan nga agda sa itong pagtuo, mao gyud ang pag-ila sa mga gahom nga Diyos. Ikaw o Diyos, wa pang langit o giyuta ikaw na. Ikaw ay sinugdan o ko'y katapusan. Nana Salmos 90, nga versikulo 2. Sugi pa ila, nga dunay magagahom nga Diyos. Diyos nga way sinugdanan o way katapusan. Ingala nas in English, God is eternal. And what is eternal? A being which has no beginning and no end. Usa kapag kamao nga way sinugdan o way katapusan, that is God. O sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 36 and 37, gipunting yun that Jesus Christ is the second divine person of the Trinity. Christ is eternal. Because He is eternal, He is always present and no beginning and no end, and He cannot die, being God, being the second person. Also the Holy Spirit, eternal. Muna nga, talamdon kayo ng atong pagtuo nga dunay Diyos. Kaya nasa libro sa sinuwat ni San Pablo, na nag-ingon siya sa suwat San Pablo nga ang bisag unsa man nga kaugdahan o panglihok-lihok kay mo gihimo, kung wala kay pagtuo, kawang ang imo gihimo. So kinahanglan yun nga doon na tayo pagtuo, kay kung wala tayo pagtuo, kawang ang atong bisan unsang kaugdahan o buhat, dili magkapahimuod sa Dios gawas kung doon na tayo pagtuo. Suwatin San Pablo sa Hebrehanon 11 verse 6. Mara ningon si San Pablo yatong warden sa presyuhan nga ilang naluwas ni Bernabe, kay binilanggo man si Pablo si Bernabe. Yan naglindog man, nangaabli man ang mga pultahan, rihas sa presyuhan, nangambak man ang layas sa mga binilanggo. Pero niingnan ni San Pablo sa Bernabe, di ta mo layas, mabilin tas presyuhan. Matunaw man kay taral sukmanan ang warden nga nawa siya kapugong. Ya, mo to ni testigo si San Pablo o si Bernabe. Acquitted. Marami papauli ang warden kay may kay pagsaysay ni San Pablo o ni Bernabe. Ngayon saan pagka-ugong nga nagaguba man ang rihas sa presyuhan. Muna pag-abot ito ni Pablo Bernabe sa balay sa mga tao, tambalan nila ang ilang tambalan ng mga saman nila, kunya ipagkaon pa sila. Huwag ningon na itong tao, unsa may akong buhaton na maluwas ko, makaangkon ko sa kinabuhing dayon. Niyo San Pablo, tumuo kang Jesus, maluwas ka. Huwag nilang ikaw ra ang tibok ni mong panibalay. Believe Christ and you will be saved. Not only you, but also your family. Na nasa buhat ni si Sayas na Diyono. Muna importante kayong pagtuo sa mga butang at sagrado, labi na sa mga representing the person of God. Kaya doon na may pahimo
ang atong Ginoong Dios lang tugon sa kakahon nga dito sa grado ang mga sulod nganlan tong the Holy Tabernacle. Kahon to siya pero nga Holy Tabernacle. Moto'y gidahan ni Moises sa ilang panaw gikan sa Egypt ngadto sa Kanaan 40 years. Ug kadtong ilang gida mo'y nakaluwas nila sa daghang mga ambos, tangan sila kay Patyon, naluwas gid sila. Muna mahal ka ito ang Holy Tabernacle. Pero doon na may pundok sa mga tao nga nakalingaw kasilag na sina. Muna ilang paninguha gyud nga makawat ang Holy Tabernacle. Nakawat ka nila. Yung gidaanin nila ito sa kamingawan kay gusto nila nga ilang panamas-tamasan ang tag-iya ini. Ug libaw sila, ang tag-iya mo ang Diyos. Kaya na di ang mga symbols of the presence of God suod sa mga tabernacle. So nitabo din sa 1 Samuel 6:16 sa dihang yatakitakan ang Holy Tabernacle, itong kahon sa balang kasabutan, giludan yun sa bato nila. Nasuko ang Ginoo. Kung sa'yo dito po, puting sa karaang Biblia, 50,070. 50,000 o 70 nga nangamatay. Tungod silang pagpasipala sa butangan sagrado. Kini reflection ni pagpainomdom nato na what is God and related to God, we must pay respect. Tahuro na ito. Huwag man lang tahuro na ilang ibugal-bugalan. Na sa 1 Samuel 6, versikulo 16. Na mutubag na sa pangutana nga, kanang Diyos nga itong bugal-bugalan o ang mga butang nga dunay kalabutan sa Diyos o mga taong dunay kalabutan sa Diyos ato nang pasipalahan kasi guhon ta muna katong nahitabo sa Los Angeles nung na kumato di usa ka dako kayong banquets because of the reunion of the stars. And ang stars, mga actors, mga gwapo, mga gwapang babae, mga direktor, mga producer, etc. Dito, kumbira. Yan, nagkalingaw nga itong diskutan ni mo nung babae nga may gitsura, ya singer pa gito, ya actress pa gito, multi-facet, somewhat ining gifts niya itong bayana. Pero nakalitok magpasipala. Dagka mga tampo nga nahimo, mga dato gano'n na, pero ang Diyos yung magbubuhat sa kalibutan sa langit, why nada, zero. Zero mention. Murag pagkawawan gini, ang matawa dito ng lingaw sa pangatawa ba? Ya, dayon, ang sunod yung himuan ng mga pasipala, gipawag sa kadiyot ng suga, pagkuha niya, nagsulob, nagkaw, kanang itong kining isulob sa Santo Papa sa mga religious affair, religious programs. Yan, ang sungkod. May mga pungi ang gilitok nga paghimaraot ba Santo Papa? Dahil mga kauban pagkakpag na yun. And we know that this town is godless. Nagpaimaw si Nicky Glaser nga kiniding Los Angeles na kan di mo tuog Diyos. Tawasan sila kaya nilingaw sila sa tinuod nga lang na mo. Mo to nung aling. 2 days after, tremendous fire. So many experts, so many scientific men delved into what was the cause. Layo-layo ang lasang. Kaya na kung mga waste sa lasang, mga laya ng kahoy, layo nga mga dahon, adto na sa laom siyuta. Kadugayan, siga na nag-iya, muna masunog ang lasang. Pero may lasang ang sunog. Niya, ang ilang mga kining balay, mga bagong i-install ang mga kurente, iban pa, careful kayo sila sa ilang mga nakita nilang cause.
something very mysterious. Kung ka na nagpinundom ka na to, nga dili maayo o dili matarong, nga mo pasipala kita sa Diyos. Pasipala kita sa mga tao sa Diyos. Pasipala kita sa mga butang iya sa Diyos. Ya, mo itong nagita man sa mga hitabo sa pasipala, sunog niya nangaugdaw nga balay pertindakana niya doon nagyo sa kabalay dito nga gilibutan na sa mga balay sa nga nagasunog pero wagin masunog niya tagiya day Filipino Katoliko siya interview sa may mong panaggang nga o masunog yung balay siya may panaggang ako nagtuo lang doon magkagagaw uga sa pag saka na ko sa balay nga akong ipatukod na atol nga Feast of Epiphany. Yang bareng ng bendita atol sa Epiphany. Sa manang Epiphany, maunang the day when Christ is really revealed to the people dito sa Holy Temple gidaan ni Santa Maria ang iyang anak na si Jesus ug gipailaw gipasudayag apan ang nagpaila ang usa ka propeta dito sa templo. He is the Son of God, the Redeemer, Christ. Munang Epiphany, munang pagpasudayag sa mga katawhan ug ni Maria ug ni San Jose ilan nang padayag nga this is the Son of God. So munang Epiphany, talamdon sa nga panahon ug pangilin sa simbahan nga Katoliko. So mo na nga wa may mawa sa katao bisag di siya mutuo apan tag-umo niya nga bil sa mga pagpasipa kay lagi na as pala kasulatan nato nang gibasa kanina na sa Hebrewanon 11:6 bisag unsay panlimbasog nimo unsay mga buhat nimo kung dili gani ka mutuog Dios kawang ang imong pakigbisog. Gawas ko ni ikaw mutuo nga dunay Diyos. Dili gayud maymut ang Diyos kanimo. Muna gisaw ni San Pablo, tuo kang Jesus, maluwas ka o ang imong panibalay. So not only pagtuo, kay ningon masad si San Pablo o si Santiago ningon nga, ang pagtuo ug pagtuo lamang way uban nga buhat kawang kay dunay duha ka matang sa pagtuo nga buhi inubanan sa maayong buhat o pagtuman sa sugo ug ang pagtuong patay nga way buhat ang makaluwas ang pagtuo nga buhi nga dunay ingno nato pagkamatinumanon sa sugo sa Dios, faith and obedience. Muna si Jesus ningon sa datong ulitaw, nangutan na magkadong saan pagkadtog langit. Si Jesus mingon, tumanadong ang mga sugo sa Diyos ug maluwas ka, kadto kag langit. San Mateo 19:17. So, faith and obedience to the commandment of God. Preceding to the two, mao nga itong pagkinulsol sa mga sala nga matud pa ni Yahweh o duol kamo kanako kamo kasasala duol kamo kay bisan unsa kadaghan o kagrabe sa inyong sala kung maginulsol mo pasayloon ko kamo ug ang inyong kalag nga sama ka itom sa mangitngit nga gabi nga way hayag maputi ang imong kalag sama sa nieve snow white nga itong kalag nga sama ka itom sa alkitran papution sa Ginoo snow white puti-putiya kung makainulsulta. Muna dungaling ang mensahe sa Ginoo niya itong pangitabo sa Los Angeles. Imong patinaw, imong pasabot sa nitabo nga bag-o pa dito sa Los Angeles. Niya ato sa i-recognize brothers so kung nagtanaw karon na si Brother Lito Lasula
bagong Ministry sa St. Joseph Parish sa Bunok. Nasa datong barangay secretary di Ascandulawan, Talisay City, Cebu, si Richard Tabuada. May gabi, Charlie. Na, usap sa atong kanunay nagsunod sa atong programa, si Arman Fernandez. Dias Magaway, Talisay City, Cebu. May gabi dia, Brother Arman. O daghan pa kayong nagtanaw sa atong Facebook Live karong gabi una. Nya, Brother Sok, mag-iskot na sa taglain, may tungod sa issue diya sa social media. O sa dili pa to na to isiguan sa social media, ato sa tong isgutan ang diskusyon ni mo gabi dito sa San Jose. May tungod niya itong usa ka babae nga nakalapas ug nanapaw ug ang balaod kaniadto ni Moises, ang babae nga masakpan nga nanapaw patyon, bato-batoon ug unya patyon. Sa diha na nga nasakpan siya, gida siya atubangan ni Kristo ug ningon ang mga tao magtutudlo kining bayana nanapaw, nasakpan na mga nanapaw. O ang balaod ni Mrs. kinahanglan nga kung manapaw, bato-batuan kini ug unya hangtod mamatay. Pero si Kristo igo lang ni tikubo ug unya nagsulat di hasbas. Unya ang pangutana anak Brother Sok sa iyang gisulat di hasbas, unsa may iyang gisulat didto nga sa diha nga ningon si Kristo kinsa kadtong walay sala mo'y unang mubato. Sa pagkakita niya to sa sinulat Brother Sok na nga taktak ang mga bato ug unya na mauli. Unsa man to Brother Sok ang iyang gisuwat ni Kristo dito sa bas. Ang tudling sa Biblia diin mabasa nato ang maong hitabo nasa Ebanghelyo sumala ni San Juan Evangelista uluhan 8 tudling 1 nga tusunahan nga lagi dunay na dakpan nga babae nga nakahimo og pagpanapaw, adultery, og giguyod siya sa dunay pagdagmal sa mga tao. Finally batuon aron mamatay nga maghatag mensahe sa katawhan. Patyo ng mananapaw. Muna, niyagi man si Jesus, na sila, niya mong magtutudlo. Nailang magtutudlo, mananampal. Ato ang pangutano, mahiyo pa na among gibuhat, nga na mas balaod ni Moises sa Leviticus, nga usa ka lalaki o babae, nga kahimog pagpanapaw, batuon, aron mamatay. Unsa may imong ikasulti o komentaryo, nining balaod nga pila ka gutlo karon kini mga bato amo ni pumudito naron patyo ng babae. Wa mo tubag si Jesus. Mitikubo siya na siya gisuwat sa baas. Kanya mingon diyon, kinsa kaninyong way sa mo'y mo nang mubato. Kantong way sa mo'y nang mubato. Kaya mga tao nagdanang dagkong bato silang kumo kay daktak sa o sa babae, ni tanaw. Sumalan sa commentary of the Bible, nothing is readable what Christ wrote on the sun. Way mabasa ba? Badis-badlis na tingal ito. Way mabasa? Pero ang tao ding mutanaw dito, musihag ang iyang kaugalingon nga sala. Uy, mubato ka? Nga otro man nga lima na ka lalaki imong kipuyo, way usay imong kipakaslan. Muhuga mato kay ug batanon, uy, mamato ka dong nga kusog magkang manglili, mabato no tanan. Nurot maglakaw. Dingon ang babae, magtutudlo, di ba ka mo bato ka nako? Imo kumpatyon pinagi si bato. Ningon si Jesus dili, tindog anak.
That was the first time nga Christ ni kapamulong o daughterize. Your sins are forgiven. Sin no more. Tindog, anak. Napasaylo na imong sala. Ayaw na pagpakasa pag-usap. Mutong lipay kay babae. And that was si babaeng Maria Magdalena. Mary Magdalene. Nga maunungon kayo sa pag-alagad sa Ginoo bisan hangtod nga gilubong na si Jesus sa lubnganan. Kuyog siya. Ilan taon niya. O dito sa tiilan sa krus, kuyog siya sa Santa Maria. Muna si Maria Magdalena. So, muna duli nga manindot nga pagtulundan nga ang bisag makita tas mga makasala dili ta condemnative, dili ta mahukmanon sa uban. Gampo ta nga kining mga nasalaag makatultol sa dalan. Pero mo may balaod ni Moises sa Leviticus, pero gitudluan ni Jesus na San Juan 13:15 ni Jesus, ako nagatudlo ka ninyo paningingnan sunda nga akong lakang. So inay maghukom ta, inay nga muhimo tag usa sa mga kriminal pagbato sa mananapaw, magampo lang ta. Hinaot nga makatultol siya sa mataro nga dalan ug mapumsanon nga kinabuhi. Ug nitabo na ni Maria Magdalena masanta pag yun. Ug sa di pa dita padayon dungling doon na pamantay oras na mga pasalamat sa taga-Talisay. Salamat kayo. Sa may pasalamatan ninyo. Pasalamat kami kay ang among mga pag-antos o kalisod. Salamat sa Diyos. Gitubag ni Mayor Samsam Golias. Sayang action agad. O ang among gipaabot na ang dili taon mahimo makabuot na mo nga mga ginikanan. Di mi kagasto sa mong anak. Lipay kay mi. O tinuod, nalipay mo kay doon na may tuition free o may tuition fee ang college school sa Talisay. Nga ang presidente mo si Dong Richel Bacaltos nga ligdong uputan sa kayo. Why tuition fee? Kung hospital tadi sa City Hospital sa Talisay, way bayad ang doktor, wasil bayad ang tambal. Yan ay action agad nga naa sa programa sa mayor. Kung kita niya ang mga ginikanan nagkugos mga bata nga masakiton kay naong gadag papel sa ng papel tambal na day si dili resita ni pero pauli lang ko kayo ko kapalit mahal kayo ingo dahil dong nasa ospital ay lang paglakaw kuyog binong ka na mo kay bayaran na mo sa silingan nga butika amadaday ng tambal doon na sa katao nga gayang mo kay patambal sa doktor isa so yung ibati ni mo noy siya niya sa kong kailanman sa akong tinay sa akong umot ng sanilayan kayong pagbati na ko doktor sila ba ko katambal ni mo noy ano man kinanglan kag laboratory test ang laboratory test mga laboratories diyan sa Talisay doon na commitment ng mayor wanto sila submit to laboratory test ang bayad Mayor Samsam Golias ang programa sa action agad uguban pa manang maduog siya sa mga barangay 22 ka barangay in somewhat not at one time one barangay doon kuyog sa mga councilors abagan siya sa iyang kapikas si Honorable Ria Aquino Golias ang congresswoman sa 1st District unom na ka LGUs Talisay, Miglalilia, San Fernando Naga, Karkar ug Sibunga ug giapod sa niya ang mga proyekto nga makatabang sa mga kabataan mga tigulang masakiton ug uban pa lipay kayong mga katawan sa 1st District uban ni Congresswoman Ria Aquino Golias. Yang natong Vice Mayor si Vice Mayor Chuy Asnar matinabangon kay sa 22 ka barangay nagpada dito mga proyekto
nga magamit sa nila sa mga kining pa sirit na to ng pagpatay sa primerong kayo. Fire extinguisher. Fire extinguishers. Tuwa na dito. Uwan pa. Ya, dayon ang atong mga councilors nga ligdong kayong nagiusa, mga honorables, sila Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Danilo Caballero, si Fede Rabaya, Gail Estauro, si Tony Rocky Bass, Alito Bacaltos, Fee Ilanan, o ang imong silingan dong aling si Inday Sipina, Kunsel Kapitan ABC, ito. Captain, President, kunya, o si John Estauro, o si Daan, Lister Daan. So, kining humpong naghiusa naroon pagtabang yun nga mugawa sa mga panginahanglan, mga ordinance para pagtabang sa mayor. O sa malinaon o malipayon ang mga talisayno, salamat kayo. Kaya mong mayor nitabang yun sa mong panginahanglan, labi na namong magkabos. Kung doon na yung mga kapalaran pa, tuos ginhawa, niya kabos, why coffin, why lungon, why ka serbisyo sa pagbilar, kontak sa mayor mga institusyon niya nga why bayad ang mayor ay bayad sa coffin, sa serbisyo sa panahon sa pagbilar, dahil na hangtod paglubong sa sakanan paid by Mayor Samsam Gulyas. Makauban, yes. Wala nga malipayon kayo. O ang mga kabusan nga wato na sementeryo, nagkung makaigbayad doon ay Pulpers Cemetery nga na sa Talisay nga gamay ra kayo imong bayaran sa simento bas nga ihaklap sa Nitsum kay Nitsum na. So, muna nga lipay kayo ang mga taga-Talisay. Doling, salamat sa Ginoo niya. Dagan ba, Brother Sok, ato sa ni Yes. recognize Brother Sok kay mga dagkong tao man ni din sa City of Talisay. Sila si katong kontraktor o niya architect diya sa City Engineering sa una. Brother Sok si Ariel araw-araw. Oh, yes. Ang tanaw ron. Starring na nga amigong nga. Si Flor Doblados, ang tanaw isan. Oh. Usa ni ka principal sa kanang Magaway Elementary School, Brother Sok, si Wiwin nga imo ko kuan ko nun siya paluwer siya no kuno ni siya nimo si Brother Wiwin Ilnas, sir. Wiwin Ilnas may gabi diya sa karon niya si kuan si John Porca. Ang tanaw sa Brother Sok si John Porca. Niya si John Perio. May gabi ka na itong tanan. Ya, ang oras na pamatay, 5 minutos, Brother Sok. Nabilin. Niya ato ning ginuton gamay. Pangutana diya. Ngubo lang nga pangutana. Oh. Ato lang pangutana nga may tungod sa pagkabirhen ni Maria. Kaya ang uban moingon yun nga naagi ang nagalig bata, hindi na kinabirhen. Nganong matawag mong birhen nga niagi naman ang Ginoo. Gawas pa sa dana nga gibuta, gisulti din sa Biblia nga wa ilabti si Maria hangtod nga nanak na wa hilabti ni Joseph hangtod nga nanganak si Maria. Paliw ko no, Brother Sok. Salamat ko lugaling may na nga itong tubagunsan may importante na nga sa Lucas 1:37 nangingon, nothing is impossible with the Word of God. Way dili mahimo sa puong sa Diyos. Wala nga pagpadaas Ginoo siyang anak aron pagtubos ka nato pinagi sa
iyang pugo niya si Kristo ang gipadaka espiritu man di man imong malansang ng espiritu. Kay God is Spirit and the Spirit of God cannot die. Nana sa Juan 4:24. Sa paghimaya sa Nag-ingon nga, Amen. O Yes. Jesus, so muna iduling nga namin mabasa na to sa Biblia nga nasa San Isaias 9:14. Kini ang milagro buhat sa Ginoo. Kang birhen manamkon. Ang birhen manamkon ug ang birhen manganak ug usa ka batang lalaki. Unsa man ang kakamatuoran nga ang usa ka babae kon manamkon dili na nabirhen, labi nagmanganak dili na birhen, pero gahom man is Ginoo gisgutan kining Isaias 9:14. Kini ang milagro timaan sa Ginoo, birhen manamkon, ang birhen manganak ug sa kabatang lalaki nga panganganlag Emmanuel nagkahulugan og Dios kauban nato. Mao na nga matuman gyud dili na lisod sa Ginoo. So mo na ang ato'y katubag may tungod sa pagka-birhen sa Santa Maria. So di gipuli na gisunod na doon rin. Ang gisunod na nga si Ginoo Kristo nga ang atong pagtulo ng Dios ug tao nga matuod nya matud pa sa uban brothers ug di kuno matuod nga tao gid si Kristo kay wa man ang tinuod nga tao ikan man nga dunay kontak sa babae ug lalaki. Unsa imong ipasabot na brothers ug Muna na to nga kining wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak si Maria sa iyang anak nga panganay na nasa San Mateo 1:22-23. Wanang wa hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak sa anak nga panganay. Sa ubot sabton human manganak si Santa Maria sa Batang Isos, gilabtan na ni Jose. Muna sa dili na tinuod kay sa pagduda ni San Jose nga gibudian siya ni Maria kay namabdos mo niya hilabti. Gubot kay ang kasing-kasing. Nagpakitang anghel, ayaw kandok, ayaw pagbati o pangabubo kay gahom kana sa Dios. Nga ang imong sawa manamkon nga wala hilabti o ang Espiritu Santo nagapaygayon siyang gahom nga ang anak sa Dios Kristo suluban og lawas. Manang mataw na ang maong bata Dios ug tao nga matuod. So matuod nga Dios, matuod sa nga tao. Nya kanang pong hangtod dili na sabton nga human mabot ang okasyon nga gianturan doon na nailang itabo kay human sulunok mingon si Noe sa uwak guwa na pagita dito biyuta o kahoy nga timailhan nga doon na natay kadungguan sa arka. Ang uwak wala na mubalik kaysa nahubas ang tubig kay sigig kaon sa mga patayng tao wala na mubalik. Isan hangtod nahubas ang tubig wala yung balik. So mo na nga kanang pong hangtod ang pasabot nga human sa pagpanganak ni Maria kang Hesus nga gihilabtan na kay ni bawo masuno si usa ka batang lalaki usara nga magisigot duha ka anak sa birhen nga nanamkon birhen ng anak ug ang iyang anak sa kalalaki nga pagangad Emmanuel usara mo na di wilabot niya dayon ang atong kasulti minus sakton man sa oras brothers so ato na tubag mo niya po ng ubat mo niya na ato na salamat sa pila kabuk na ito mga Catholic Faith Defenders sa Brad Adam, Brad Ampere, Brad Tomas Caburnay, Joey Chungchua, Jeffrey Caliosa, George Turfield, Steve Bote uban pa niya atong pasalamat sa ni Emily Albano, Sister Emily Cabrera
nga magampuan sa dato. Ya atong kinasing-kasing pasalamat ni Mr. Phil Perino ang panguna to sa kining Association of Leyte kanang mga laykubas di buong Pinasugbo. Siya mo itong Pangulo nga mga Popsano malagaron kayo Mr. Phil Perino nga makauman. Ya galing pasalamat ta sa ni Sulping Algeri sa San Fernando nga matinabangon kayo giyang kapikas sa Caritas o guban pa Brad Sulping Algeri. Salamat kayo sa itong mga kauban nga igsuon galing din itong mabasa ng tanan pero gampo lang yapon ta kaya makaduyog sila ba nato sa atong tulamadon katinawan sa pagtuong Katoliko. Natong studio si Brad Balik ta ni dong Julius Kaputulan Dunong Lapi sa atong manager sa Father Phil Elmar Phil nga nindot kayo matulon anon kayo ng iyang pambit sa Ebanghelyo ni Kristo kada adlaw sa DYRF mabati nato. Ya banako sa Brad Aling Macalso mutan og ligdong o sa atong mga kauban sa Catholic Faith